Gipailawom ang mga barangay health workers sa Cagayan de Oro sa orientation and desensitization of adolescent and reproductive health nga gipasiugdahan sa City Health Office sugod Enero 21 ngadto 23, 2025 sa usa ka hotel ning syudad. Laraw sa tulo ka hugna nga orientation ang pagpalawom ug pagpalapad pa sa kahibalo ug pag-edukar sa mga BHWs mahitungod sa adolescent and reproductive health ug pagtulid sa mga sayop nga naandan. Kini nahisumay usab sa panikamot nga mapunuran ang insidente sa teenage pregnancy ug mapugngan ang pagtaas sa ihap sa mga kabatan-unan nga nalambigit sa dili maayong kalihukan. Ingon man ang pagpalambo sa health-seeking behavior sa mga kabatan-unan. Atol sa aktibidad, aduna usab pagpaambit sa matag BHW sa ilang mga kasinatian sa paghatag serbisyo gikan sa ilang mga level 1 ug level 2 adolescent-friendly health facilities. Hugot usab gipahinumduman ang mga BHWs kabahin sa istriktong pagtamod sa balaod nga data privacy.